karon sa laing yugto ning atong sugilanon. Patayng buhi! Unsa? Tuod kinakasiguro ko, nagipangita na siya ni Sherlock. Ug nakasiguro ko, nga oras ka matultulan nila ning ato nihimutangan. Ila tang pamatyon. Unsa gaw? Mao ka na, gawlulok. Busa, angay kitang magbantay ron. Kitingalig ila matultulan ng ato nihimutangan. Gaw, may ni mong buhato, no? Iuli na lang nasduk sa manta, oy. O, Arong dili labdan din eh. Iuli na lang nasduk sa manta, gaw. Arong di lapat yun. gawlulok. Dili pa karon ang gustong panahon ng patyon ko siya. Dili pa. Tungod kay wa pa niya mahatagan ako ang iyang gisaad ako. Ilabi ng karuhay sa pagpuyo. Kadaghan ko ni mo og lagom. Hudas, Kabundas na. Budas. musuod ako sa akong karto. Anong daghan mo kagbunog? Nya lagom piyang naong ni mo. Kasi mo ito. Wa kay labot. Diya ka na. Ay, Ano mo? Ayok mo gaksa liman. singkit ang mga mati tagduha. Sige. Naibaw ka lang kung usa ka mang tas ng amo, iba? Uy, ikaw animal. Kaubot ka ni mo isisit. Bastos ka animal ka. Boy, ikaw. Naibaw ko kung giunsa ka ni Sherlock. Sa distaw bahubog nga itong amo. Sano? Animal, boy, ikaw. Boy, ikaw sa ba? Sakit akong kaluwasan, boy, ikaw. Ay, sorry. Gusto di ay. Sakit pa mong kalawasan. Tugod kay gibunog ka samtang giromansa ka ni Sherlock. Diba? Animal ka. Diya ka na. Ayaw! Ayaw na. Ayaw, lagi pagbinastos. Pabinastos-bastos pa rin mo. Ay, lagi pagbinastos na ako. Baboy ka! Busit ka! Kihanggan ko naman sa lips. Para. Sige. Usbayag sagpa. Iba magkatilaw ka na ko. Oh, Susit. Ay, kabla ka. Ni ako nga muunong mo. Di man ina, Susit. Muunong ko mo. Sultihilaw niya ko. pwe! Bastos ang animal. Nanimaho pa sigarilyo. Busit! Busit mong tanan! Lolok, kain si Dong Binhor, oy. Andam ng pamahaw. Sa iyo man ito nilakaw, Tia Lusing. Oy, asa man ko na siya paigod? Mut lang kay pagmata na ko ganina. Ano naman dito sa supang gigdaan? Uy, asa man ka to paingod? Mingaw na kayo ni Dapita. Wala ko nakitang sumbi nga nasahag din eh. Unsa na ka ang nasa na wala ni Sherlock, no? Sigurado ko. Nagipangita namin niya siya mga sakom. Magsusi ko sa unahan. Tanaw na ko og... Oh! Buto-buto sa armas. Magsusi ko. Usap ka ng mga buto-buto sa armas. Dulas ka rin nagpagod. Mutago ko. Maaga ng mga buto-buto nga mabati ni mo. Andam na ang pamahaw. Dali na, kaoy na. Salamat. Ang ako nga tashikis. Tuas na misita, akong gihipos kay tingali og duwaan sa mga bata. Dali na. Tuan na sila sinang lising. Musunod ko. Salamat. Sige.
Nahinanok di ko sa pagkatog. Dili ko makatuin ng ako na sahiran. Dili dahil si tatilok ang tinuod na akong amahan. Pero, igoon sa ni tatilok ka nagingalan og Manuel Williams. Nganong sasama sila kapilido. Uy, sa maron? Kasaba ba? Agay, kalabad sa kung hubog sa tingali kay ko gabi na. Agay, kay uha naman sa kumasayod sa nahitabo. Uy, hubog man ko. Usap na nahitabo gabi ini ay. Nganong wa man ko'y sapot. Bakit ninyo? Pamusila ninyo! Bisit! Dagka pa rin masulis. Ugli naabot ang sa dinis sa amon ng tanan. Tinipin sa rest house. Hudas! Gano na? Sherlock! Doon ay mga sumbis ka na saan din Among pamusil! Ayaw usiki yung mga pala, animal! Oo, Sherlock! Hulungan! Hulungan ninyo! Hulungan ninyo! Tuwala doon napitan at pabuto sa ilang mga alas. Hindi na ko makita na kung sila tabo niya. Paus to. Nakuha ng building na doon ay rooftop. Magdali ko. Mayo kay way mga sumbi din ko palibot. Magdali ko. Yan ako sa rooftop. Wala ko na makita ang tabo niya na pina. Hindi na ko magpakita. Pagkadagan sa mga sumbis nga nagbuyod sila. Tura ang mga namo sila. Nasa soda ng building. Doon din nakawas. Naka-uniform o military. Tagas o mga armas. Dalis nagsakay sa pick-up. Usa pa ka sakyanan. Ang mga sumbis, ubay-ubay pa nga nagpaingon kanila, pero ilagyapog ipa mo sila. Nilaptan sa sumbis, o gilayog din kini. Ito na, nagpalayon sila. Kaluoy sa nilaptan sa sumbis. Labi siguro, mahimo sila silang mga sumbis. Kinsa magkato sila. Hubog kayo kayo ganihan kadlawon, Sherlock. Kay gabi pa kang sugod og inom gud. Ya pertin mo skuha kay wala makita samanta. Idayas samanta. Ug lagmit kasakay to sa sakyan atong Binhor Alipio. Wa pa ba mabalik ang mga nangita nilang Samantha? Wa pa sir. Pero duli tawag sa radyo ganiha. Mamalik la una kuno sila. Kay perti pa ron daghanan sa mga zombi sa syudad sa Sanawan. Animal. Buisit! Tawagin sila! Dili sila mamauli, aw! Ipahurotog patay nila ang mga zumbis! Wala ko sila yung mga bala, Sherlock. Maong mauli lang ko sila. Og ubay-ubay sa karuang napaakan silang mga kauban. Og ilan lang gipatay. Nawa ko'y labot kung doon ay daghang napaakan nila. Ang importante, nga mabalik na ko si Samantha. Og patya si Binhor Alipio. Patyan ninyo ang animal. Og ilakip ninyo ang iya mga kauban og ang pamilya. Patya silang tanan! May kinabalik ka na ka. Uy! Kada ka ko ng armas yung gipit-bit. Tunabigay mga bala. Magamit nila ito, Gaululok. Ha? Saan manong dagubat ini? Pagandaman na ito ang gubat na mahitabo.
Anong sagaw? Uy, do binhor. Unsa mo dagi mong gipangda? Kakuyaw gud ana, uy. Pangarbas og mga bala ni Lusing. Si Samantha, hay siya ni Lusing. Ay, to asa lawak. Wa man tumukaon. Osa? Kuhasan ni Gaululok. O gipusa. At tuong ko na si Dok Samantha. Kung tinuod man nga dili na ko tinuod nga amahan si Daddy Luke. Dili na ko mubalik pa dito. O dili na ko mo ilan niya nga akong amahan. Ilabi na siya mga gipagbuhat. Sa iyo magpatay kang ninong nga ako paterno. Ubay-ubay na rin siyang napatay. Oh, Benhura. Dok Samantha, huwag ka kung mukhaon matod ni Nanay Lusing. Wa ako'y gana, Benhura. Nagunawan na sa mga nasayra ni mong kamatuoran. Mo ba, Dok Samantha? Oo. Oo, Benhura. Dili lagi ko gusto pa nga magkita mi pag-usap ni Luke. Huwag ka na magdadi ka ng Sherlock. Dili siya ang ngay tahuron, Benhura. Ha? Daghan akong nasayran about niya. Ilabi na gid siya pagkakriminal. Unsa? Oo, Benhura. Gikan gid siyang papa. Nadungog na ko gaya gipatay ang akong ninong paterno. Unsa? Og dili lang si ninong paterno ang iyang napatay. Ubay-ubay na gid kuno ang iyang napatay. Og matod pa niya. Doon na siya binuhi nga zombies ilawom sa underground sa among resort. Dok Samantha. Mao ka na. Mangtas siya. Hayop siya. Og dili ko na sa ilon pa nga akong amahan. Kay dili ba sa siyang tinuod akong amahan? Si Manuel. Manuel Williams ang tinuod akong amahan. Og dili siya. Dili siya. Si Lucas Williams. Dok Samantha. Pasensya ka na ha, Suset. Usaon, hubog kayo ko. Wala ka ko mahibaw nga dito ka ni ay uban ako atong higayon na. Og, nabunog ta ka. Okay ra, Tito Luke. Ayaw pagilak. Og mahimo ba? Ayaw na pagtito na ko. Look na mo isampit na ko. Sige. Animal. Wa pagid nila makit-i si Samantha. Buisit! Ako ba hinungdan ka nga nung nilaya siya? Dili ikaw. Dunay laing hinungdan nga nilaya siya. Mao ba? Kinahanglan nga mabalik siya nako. Ug kadto nga ta si Case, kinahanglan gyud. O, sinisod niya itong attache case. Importante kayo nako. Importante kayo nako. Sherlock, nagkunta ka na mga sakop na ito sa aplikasyon. Anawag siya sa rejuvenator na ito. Unsay yampong? Unsay nakuha nilang impormasyon? Matod niya, sir. Nanghadlo ko ng mga kadagpuan sa aplikasyon. Maong shoot to kill yun ko ang mando sa mga nagbantay sa mga boundaries. Usa? Pakyon gyud na makita nila nga moduol sa mga boundaries? Mao ba, Judas? Unsa? Gipamusin mo sa diyang mo doon na unta mo sa mga nag-checkpoint. O, Nanay Lusing. Pero, nga nagi pa mo silman mo. Nga unta, ang gani mo nilang tabangan. O, saan ako'y kaibod nga. Ganong kalit minilagi pa ko sila. O, ito nga, nagpalayo na lang mi. O, naabot pa sa inyong rest house, Dok Samantha. Kosalbahis ko taon anak nila. Nga sa ato pa day adak. Wa di kay gayon ng pagmaluwas na din he. Mamatay na lang yun ita din he. Mura manog, nahadlok sila nato. Okay, nalo sila nga matakdan sila. Magbuo sila nga zombie na tadi ni. Mao sa kanang akong gidudahan. Nahadlok sila matakdan. Mong kung sikin sa man ang mga has nga musod sa ilang boundary, ila na lang po silon o patyon. Pero dili ni magkatarungan nun. Dili pa ta zombies. Dako pa ta buhi. Normal ta. Mga tao ta nga angay unta nilang tabangan. Luwason. Mau gidsakto ka, Dejin. Di mo tamutag ko nila. Gawa sila natakan tas mga zombie. Nagduda ko ni mong hitabua. Unsa? Lahi nga impormasyon ang naabot nila. Mao nangahadlok sila. Husto ka, Dok Samantha.
Tingalig nagtuo sila nga kitantanan din sa syudad sa San Juan. Matakdan sa pagkasumbes. Mao, sakto ka tiya Lusing. Mo nang ilang pulis pasilon. Upat yung tagal din sa San Juan, kaya nagtuo sila na tagdan ng tanan. Kinahanglan mahunong kinila sa'yo papagtuo. Pero unsaon man binhura. Wa kita'y komunikasyon din hi. Dead ang tanang signal. Lagip gani kuryente, wa na. Ngit kaya palibot ni gabi eh. Maayo na lang gani kay natin mga lamparilya nga magamit. Og danag sa buwan. Mao na lang ginang atong salikan. Mangita ko mga pagi. Kinahanglang maluwas kita din eh. Magkapalayo tayo ni Depita. Sakyanan. Oh, sige. Pag nga mga lapalya, pag nga ninyo, dali! Mawa gina akong stress basta ikauban ko na ikaw din sa akong kama, Suset. Luke, Ay nagkatuog dito sa imong lawak, ha? Ari ka na ba na ako, Pirmi? Ha? Mau ka na. Dinhi ka na. Magduog ta, Pirmi. sakit pala akong kalawasan. Akong bakton, akong apaga. Relax. Relax ka lang. Ako ang bahala. Ay laglihok. Stress-free ka yun, Suset. Ako bahala. Papi ka. Ako bahala. Hayop ka. Toraw. Ang sakin nang nilabay din sa tunay matangan. Layo-layo na. Oh, doon na sa sila ipamusil ng mga zombie tingali. Nagpaputol sa sila. Kapay na yung sakinan, no? Maklaro kayong kayak sila sa kinagaw. Dakan tingin silang ngita ninyo. Oh, lakip na mini. Among di mini ikaw. Damay na mini. Nagsiguro ko. Ganangita na sila namon ni Samantha. Oh, yun. Klaro kayo nga masakop ng Lucas, gaw. Di na kita ngayon kumpiyansa pagaw. Kinahanglan nga magkatabog kita sa pikas syudad. Pero, saan na natugaw doong binura? Na, anda mo sila mapatay na to. Kung magpadoon ta silang checkpoint. Saan na natugaw doong binura? Oh. Ambot. Ambot po ko mahibaw ko no saon, pero mangitag ko mga pagi. Kung magkontak na ko ang akong Husto. Si Justo. Iwan ta ni mo eh. Radio communication. Saan na? Kanang walkie-talkie? Kanang Roger in out? Nya, out in Roger? Oh. Mauna nga mong gabito sa military. Radio communication. Kinahanglan nga makakita ko radio handset. Pero asam ka kung makakita na din eh. Oh, lagmit. Tanas mga police station ka. Husto ka. Husto. Sa police station. At tunto na kong police station nga doon din eh. Sherlock, kondisyon na Nakabihag sa tingali Sobra pas bihag. Aw, kung napay kuryente ron, napay signal sa internet. May din sa tayo sa FB. Kamaw, yung kana, sweeto yung kana. Hanggaw bata, sweeto yung kana. Buisit kang nako. Ilumya! Sir, Oh, lingaw-lingaw rin na, oy. Samantang kamutan, aso di ka kinabuntag. Vitamins mas mata. aw, masobra pa sa vitamins ng pyramid mong kadog. Tonto ka. Tonto. Ayaw gubang akong adlaw. Animal. Buisit ka. Sorry. Pero, may mayo ko balita di mo, Sherlock. Uso man hudas. Well, andam na ang dump truck kasundan ta sa mga binuhi na tumasumbis. Unsa? Mayo. Mayong pagkabuhat.
gibutangan ko ninyo og rehas ang likod sa dump truck. Oh, aron di mangambag masumbis nga atong iso diha. O adto na ihuwad sa dapit, diin makasud kini sa syudad sa San Pedro o sa San Pablo. Mayo! Mayo, Judas! Mayo kayong imong mga gipang buhat. Doon na kay bugti nga madawat ka na ko, Judas. Usa ka kilong bulawan. Salamat, Sherlock. Mga tunto. Ay mo kapil-apil, ha? Hello, Judas! Hangol ka, sad. Of course! Apel ka mo! Tag-usa ka kilong bulawan, sad mo. Pero Sherlock, Hangol ka! Hangol! Maayo. Maayo ang iyong pagkabuhat ng dump truck na gibutangan ninyo og rehas ang likod. Aron dili magagawa sa mga zumbis. Pabuta ninyo ang akong kabangis. Dili mo mutabang ako, pues! Damay-damay tayo ni! Luwas sa inyo kagulingon! Good luck! Good luck niyong tanan! San Pedro ug San Pablo! Niyan ako sa police station. Mingaw kay palibot. Puraw ko city. Limaho pang angtod sa gawas. Di ko makumpiyansa. Ako samurai. Kinilang ako na doon. Di ko mahimong magmugna o kasaba. Katingalig matugaw ang mga sumbis din sa palibot. Sigurado ko nga naara na sila diha. Usa to? Dump truck? Ug dunay rihas ang likod. Mura ug dunay sakay sa likod. Tuwan sila yung dump truck. Dunay gapoy rihas ang likod. Mga zumbis ang karga sa likod sa dump truck. Asam ka to pa ingon. Ug gano'ng gikarga nila ang mga zumbis sa likod sa dump truck nga dunay mga rihas. Sundan ko ka ng ka dump truck. Asam ka labingon. Magpalayo na ko. Yun na. Ako sa dump truck. Niliko. Ug paingon man to sa pigas agianan para sa syudad. Sa San Pedro paingon. Sundan ko rin ng dump truck ka. Nagpaingon sa San Pablo. Mga zumbis kinang karga sa likod sa dump truck. Asam ka ng ladadon. Ug ganong paingon mo sila sa San Pablo. Ug katuo sa kadump truck. Paingon sa San Pedro. Ngano maka? Ug Ginoo ko. Lain ko ba sa kundukan? Lain na nila. Kuyawan ko ini. Usam yung ilang plano. Pamatyon ko ang bisan si Kinsa nga mubangga ka nako. Nabati ko ka na kang Sherlock. Lahi na ganina. Kinahanglan doon ang mahimo. Padung ni San Pablo. Huwag nagkargag mga supis. Di ni mahimo. Una dua ka dump truck, Sherlock. Ilang to'y pasod sa dua ka syudad. Gusto ko untang masaksihan ang San Pablo o San Pedro nga magkaguliyang tungod sa mga zombies nga maghasi sa ilang syudad. Gusto ka? Pwede ba nga mo apas na nila? Hanggaw! Bugo! Gusto ka? Nga madisgrasya ta sa mga zombies nga atong magian? Pero, inanay nang mahurot mga zombies din eh. Kaya tuwa naman na itong masakop. Hinahinay na og pangita mga zombies sa patyo. Mao ka lang angay kanila! Puslan man nga mahadlok sila nato. Dili ta nila pasudlon silang syudad. Ug dili ta nila tabangan. Oh, mo na resulta. Sila na sad ang hasiun sa mga zombies.
Paduong yun siya sa Pablo. Tunag di sila daw itong buhaton. Tunag yun. Pahalang ni. Pusilon ko ang ligid sinamta ka. Kakurbaleta. Pusilon ko na ang mga ligid. Ni Apap! Ibuto na. Kasi ng damdag. Mohonong ko. Nawala sa preno ang damdag. Ug matumbak ni. Matumba ang damdag. Ginoo ko. Kamangtas ka na ng lukong Judas. Labing siguro, doon laro sila sa checkpoint. O magkagulian silang tanan nga magkakita sa mga zumbis. Kaluoy sa mga tao nga nagpuyo sa mga siya. Hayop ka, bulog. Judas! Mga hayop ka mo! Mayo kay, doon ay shortcut ni paingon sa Pigasdan, paingon sa San Pedro. Umaabtag ko itong damtrak nga, nagpaingon sa San Pedro. Kinong ko. Mayo galing kay kinabra ko ang damtrak nga bro sa mga zumbis. Ug duwa, natumbang ko sa kadamtrak nga, paingon ang sa San Pablo. Tora ang damtrak nga, puno sa zumbis. Maabtang ko pag yun. Kabutan mo, Diyos ko. Huwag ko mo pasaki. Hindi ka magkatugot pinunay daw ng may tabo sa mga syudad. Maabtan ko pa sila. Pakusikan ko pa ang pagpanagan. Yun, sunahan. Checkpoint taga. Dili, kinahanglan ka doon kibahin mo. Ginoo ko, maabtan ko pa sila. Maabtan ko pa. Gagor light. Bahala na ni. Kusog na kayo kundagan. Di buto na aligin. Nawala sa prino ang damtak. Naigon ako. Doon sa checkpoint ang damtak. Mabanggaan na niya ang checkpoint. Ginoo ko. Nalimbuhan ang damtak. Ang riya sa likod sa damtak. Natamtam. Nagkagawa sa mga zumbis. Giparakan siya nga nagbantay sa checkpoint ng mga zumbis. Pero pagkadagal sa mga zumbis o kiatake sila sa mga zumbis, tabangan ko sila. Iniaramay ninyo! Sao! Sao ninyo po sila! Sao! Tuan na ni Samantha ang attache case. Ug sigurado ko, nasayod na siya sa tanang kamaturan. Ilabi na siya pagkatao. Buwisit! Animal! Animal! Kumpiyansa na kay ko! Kumpiyansa na kay ko! Nining kadaot kay tabo din sa San Juan. Mauni na inungdan. Nalimot na lang ko sa pagtago sa tasikis. Buwisit yun! Buwisit! Pero dili ko makatugot nga malayo ka na ako si Samantha. Ako lang siya! Ako lang siya! Ikaw Samantha mo sumpay sa naputol na mong relasyon sa imong inahan! Kena! Saan ninyo sila po sila? Gimana? Ako samurai. Ang mga sublis na nga, nagkaduog sa mga buto-buto sa armas. Ug lagbit, kato nagkaduog sa kasama sa lantak. Ug disunod kini. Ayaran ka mo pagpamuto! Aron di silang bunool pagayo din eh! Ug kamo din na, ang mga kurang na dunay bob wire nga nagkaling ka ganina, ibalik ninyo! Ug kamo doon lago! Kuyog na ko gamit sa inyong mga armas! Pamatyo na to ang mga sumbis ka kadoon samtang ilang giayo pagbalik ang mga kural na dunay mga bob wire! Dali, kamo!
Bisa na saan ako guna-una. Dili ko magkatuos mga nasahiran akong kabatuuran. Kabuot na ditad. Lokan ako. Siyang napadako na ako. Giatiman ko niyag maayo. Gimahal. O bigita na ako nga mura ginong tinuod nga anak ay magtanaw na ako. Pero dili na siyang tinuod kong amahan. Pero, iyon na pa. Kiniglitrato nga nagkukusta ko. Amerikano kini siya. Pero si Luke ang iisip na kong amahan. Dili man Amerikano. O, misniso siya. Puti. Pero nganong ang apelido niya Williams man. Nganong sasama sila apelido ini Manuel Williams ng Amerikano. Nganong man ka? Dali na mo! Balik ka sa sword! Pagdali mo! Dali! Sword na mo! Ubay-ubay pa ang mga zombies! Break! This is Alpha 1, over. Radyo ka. Asap ka na tingog na radyo. Unsa? Kayo matawanay. Wa may manubag sila mga radyo kita. Shit! Udas! Sir! Saban! Wa pa ba manawag ang driver sa dump truck? Wa pa Sherlock. Pero gitawagan ko sila. Wa mo yun nanubag. Kanong ka? Animal! Nganong nadungay man, ha? Yun na. Unsa lang balita sa pagpangita kang Samantha? Nganong hantod karon? Wa man sila update, ha, Udas? Pag balik ang nangita kang Samantha, sir. Pero nanawag ko niya. Gisuhi na nila ang ubang mga kasikpit ng barangay. O doon na sila nakuha nga mga survivors. Ubay-ubay ng mga lalaki. Dili sila mamalik din sa resort. Kung dili nila madala si Samantha. Nakasabot ka, Udas! O, Sherlock, ako sang giingnan, sir. Nakinalang madala si Samantha sila papauli din. Animal nga Binhor Alipio. Bisit siya! Ha! Ang isang ilawag sa mga zombies! Nginumita ko rin mo, Sherlock. Huwag ko saling sa animal. Uso na! Ayaw na kong panungga pala, Udas! Animal! Ha! May adlaw ka kanako, Binhor Alipio. May adlaw ka! Ha! Nga naman yung mga polis, nagpalayo na ako. Drila ko na ko, di ko muduol na. Mayo kay, doon ay hansit ka doon namatay nga sa kaysa ng truck. Huli ka siguro ko, ang mga sakop to sila ni Sherlock. Huwag si Judas ka tinanawag ka ganina. Pero nga nung doon na may duha ka dump truck na puno sa mga supis. Kung siya buti pa sa multi ni. Sakyan na sa polis ka na magmiyabot ha. Pulis. Upat ka pulis na nanaog sa patulgar. Niyapay mo na ako. Nagmas man siya. Ano pang dulo niya? Iya ka lang. Taga San Juan ka ba? Oo, ma'am. Nagasanuhan ko. Siya nakaluwas na mo, ma'am. Kuha pa siya. Tingnan eh, nagasuda ka ng mga zombies. Salamat sa imong bayanihong buhat. Pero dili ka ba makatakod namo? Makatakod? Dili mi mo kumpiyansa og duol nimo, maong nagmask mi. Og nagpalayo mi nimo. Basin og na kay virus nga makatakod namo og mahimo ming mga zombies. Unsa? Unsa na, Judas?
Kumusta ang nalakaw sa mga nagda sa mga sumbis? Di man makontak si Lok. Ki-off ang tingaling ilang mansit. O, di ba, way signal? Animal! Buiset! Duyjang, Kinsa ka na, Judas? Sila na ba? Ang nagdaan na ba sa mga sumbis paingon sa mga animal? dili sir. Ang nangita ni Samantha kini si Lok. Usa! Sige! Tubag ka na yun! Titingal nakita na nila si Samantha! Tubag ka na yun! Huwag ko magkasabutin ha. Ganong di ko nila padoon. Ila ko gipagawas. Hadlok silang matakdan ko nung nakot kay Basinog. Doon lagi virus nga mahimo silang mga sumpis. Virus. Mao nga pagtuong nga matakdan na mo sila. Gipusil ko. Doon ay laing duha kasakyan nga nagsunod ako. Ila kong gipusil. Uy, unsa Roy na? Ayaw mo gadlok. Kaon na mo diya. Alayo na siya itong gimutangan diri. Ay, sige, kaon na mo diya, kaon na mo. Ay, unsa naman sa ka ng mga buto-buto? Maayo ang taog ang mga rescuer na ron nga mo rescue na to. Ay, lagi mo ka problema. Kaon na mo diya. Sige na. Jen, kaon lang. Anoy, kaon lang diya, Anoy. Samantha, nga naman pa man ka mo kaon, nagtumbog ka man gud diha. Kumusta na ka si Benhor? Nga nung uman siya mabalik. Hapit naman mo gabi eh. Halay! Nabangga ang usa ka sakyanan. Ug nibuto. Pero gisundan gyapon ko sa usa ka sakyanan. Kusog gyapon ko nila. Mangita ko paagi nga malingla ko sila. Mungit kita. Mas masamot nga delikado kung di ko makapalayo na nagsunod ako. Dagang sumpis sa palibot. Animal! Buiset! Ilam! Pasagdi ko, animal! Ayaw pagtingog niya! Wa mo'y silbi! Bullshit mong kalan! Animal! Sir. Palpak! Palpak ang plano! Palpak ang tanan! Pero dili ko makatugot! Sir, imposible kayo. Nguwas lang mo lampos. Imposible kayo si Lok. Animal! Dili kita mo hulong hudas! Pagbuhat mong usab! Nakagagahan sa mga zumbis! Si Lok. Hutdat ang zumbis nga tuwas underground! O kuwang kumanggani! Pangita pa mo mga zumbis! Dakpan ninyo! O ikarga ninyo sa dump truck! O ilabay kini sa San Pablo o sa San Pedro! Ha! Kinahanglan mo lampos na kamo! Kay kung dili, kamo akong ilawag sa mga zumbis nga naapalias gawas! Si Lok. Oh, tuwa na sad. Iyay, muna nagduol ang buto-buto. Bitaw, giduog ko. Dili kasi, si Dong Benhor ka na. Lagbit ya. Basi nakasugat sa mga zombies ya. Nagkaanam na gito kangit-kit ang palipot. Unsa man, magpasigan na taog mga lamparilya? Ayaw na, Jen. Tingalig mo balik tong sikanang ni Agi din niya sa tong palibot. Ayaw na, papasigang almang paraya. Oh, mausad. Pero ngit-kit magkita din uy. Ayaw na. Mas maayo na ngit-ngit ta, aron safe ta. Dili sila makabantay nga doon ay nagpuyo din eh. Kada kasiguro ko nga mga sakop to ni Luke. Ang gila kong amahan nga, nagsigi og agi-agi din sa atong dapit. Sigurado yun nga, dili ka lungan na to. Pangitaon yung gato na Olo, Luke. Tuwad kay ni anak ko mga papeles. Mga importante mga papeles nga sumpay siyang kinabuhi. Unsa?
Didiretso siya. May gani kay. Nagkunahon ako ng iskina. Ugwa na sila magkasunod ako. Ngit-ngit ang palibot. Gibiin agad. Kinahanglan nga. Magkabalik ko sila kung bahay. Magdali ko. Bintraso pang balik tong sakinan nga. Nagsunod ka na ako. Magdali ko. Doon ay mga zombies ning dapita. Pagkadimalas ni adlaw. Ang gabi na, Sir Luke. Oo. Gabi na. Naibaw ko hanggaw. Biset. Ha. Kadimalas ba ning panghitabuak karon. Nasundan ang nila. Ginukalit na nawa. Ugwa na nila masundi. Pero wala ko sila mapulia, sir. Kapangita yun ako itong pick-up nga ilang nasundan. Na, animal! Pick up! Pick up na itong! Ah! Ha! Binhor alipyo ka itong mga pick-up, sir. Sigurado dyan ko. Buisit! Kung mao, siya ang hinungdan nga wa mo lampos ang mga dump truck. Siya ang nakababag na ini sa tinguha nga hasiyon sa mga zumbis ang duha ka syudad. Labing siguro. Kaya siya man ang nasipatan nga dali nga nabiya ikan sa checkpoint dito sa San Pedro. Animal! Dako na siyang nahimong atraso kanako. Animal siya! Maayo pag ipatay ko na lang unta siya. Ingon bitaw ko. Kaya siya ugot. Usa to, ha? Kinsay gahay ko udas! Ha? Ako ang gahig sir. Ipal. Ganun ka maminaw na ko, oy. At di bagyot. Babanggaw ka! Kita dapog. Biyay ko din eh! Biyay ko din, animal! Ipadalit og himo ang riya sa dump truck. Ano makabaos na ko, animal? Oh, Sir Luke. Diyan ka na. Kita wingi ko. Yayo sa man, ha? Ha? Gusto ka usman ka, ha, animal? Ayo. Gina ko. Animal! Animal! Peh! Malasagid ako. Si Samantha. Wa makit-i. Hangtod karon wa nagigkita. Inguman ng plano ko sa duha ka syudad na pakyas. Pakyas ang tanan. Palpak. Ug kining tanan tungod ni adtong animal nga Benhur Alipio. Ah! Benhur Alipio! Dako ka lang atraso ba na ako? Ha? Luke? Ngano ka? Maayo kay ni Dool ka. Dali, lingaw ako. Dili dayon, hagi ko, gaksa ko, lipaya ko, honey. Naku, Ay, tabi pa ka. Ay, dagang istorya niya. Lipaya din ko. kumadool na. Lipaya ko. Oh, honey. Sit. Bilang balik ang emergency exit nga hagdanan. Kitigalig doon na pailain makakatkat ini. Tanahon ko nagmaayaw palibot. Makita ko din sa terrace ng bahay. Mingaw kayo. Huwag siya kinan. Sa ito pa, huwag niyo ko nila masundi. Musod ako. Maayo kay, huwag sila napasikas silang parilya. Natuog na ka sila. Tong Pinor, ikaw na? Gaw, ako ni. Ay! Sustan! Mayroon kayo ni anak agaw. Nabot na deka. Pero anong tinig ka magistilis? Anong ka manuktok? Basi na nga tawag mo. Maong din lang ko agi sa emergency exit nga hagdanan sa tres. Ay, kumusta man mo lakaw, ha? Nagkakuha kong duha ka handset. Gikan sa mga namatay nga sakay atong dump truck nga puno sa mga zombies. Ang sakaw? Dump truck puno sa mga zombies? O gaw,
Dua ka truck ka puno sa sumbis ang... Oh, dunay sakyanan nga kalpingunong sa tungtungod. Gaw, kitsam na sila. Didi ka, tanawang ko kung sikit sa ka na sila. Grabe, kitsam ka na nangabot. Ay, nasundan ka sa gawdong binor ni. Tawal na kayo ha! Tingalid na siya nisbilimot ka! Wala, Yan ito na. Flashlight. Kayag flashlight ha. Suhira yung palimot! Dali, palimot! Ubay-ubay siya. Nagbitbit sila nga tagas ka armas ka. Doon ay pas lahat ang ilang mga armas. Murag doon na sila gipangita. Luwas ka tulad tagaw! Luwas ka mo! Usay, Yabi ang pagluwas ninyo! Usap gawas mo! kinsab na ini sila. Mga rescuer, tingali na sila. Unsa? Dili kita angay nga mo kumpiyansa. Tingali mga sakop na sa giilan akong amahan. Nangita na ako. Musayaw gid mo paggawas. Wala mo tingo ka. Ang tungtan mo. Diyan na sila sa atong tungod. Please, bye. Mga kahayag sa flashlight. Gawas mo! Gawas mo! Wala na! Luwas na mo! Luwas! Ano mo? Sa luwas ka na, Brett! Sige na! Luwas mo! Unsa man doon? Sa sipa ko to. Unsa ba to? Inugo. Hey, saan ka ito no? Ginugot na ba ang ini? Iabal tanan. Gawdong binor. Iabal tanan. Pwede gawas. Huwag gawdong binor. Nyaran tanan. Tuwa sa lawak ang mga bata o tiguang. Mayo. Ako to ang naglabay granada sa laing dapit aron mamahawa sila. Unsa? Nakasiguro ko na mga sakop ka to nilok na nangita na mo rin sa manta ug natong tanan. Ingon sila nga luwas ko nagtaog ko yung Danila. Ayaw ka mo pagtuo silang gisulti. Ilawag lang mo sa mga zombies nga ilang gibuhi ilawom sa underground. Unsa? Mao ka na. Daghan na sila gipatay. Labi nang gilan akong amahan nga si Luke. Mangta siya, way kaluoy. Ilabi na sa mga babae, ug dili ni mapahimuslan. Musaya gyud magtuo nila nga luwas mo. Maalaot na gyud mo. Oy! Tuwa na. Yasin na sila sa mga sumbis nga nakadungog sa sipang buto sa granada nga akong gilabay. Unsa? Go! Dororo! Apila ng mga gipagpaak sa sumbis nga. Wa pa masumbis. Putli ko! Managaw! Puto lang ko! Ubay-ubay ko sila nga napakan sa mga sumbis. Ug ang ilang mga kauban, nanagan. Gibiyaan pa nila ang ilang sakyanan. Tinuod. Yun na. Mo na ang sakyanan nga gisundan ko. Gipusel ko. Pick up siya. Ug doon ay machine gun sa likod nga gituyo og butang. Doon na pa'y mga box nga puno sa bala. Daw! Muna! Naputla na ko sa agutanan. Gaw, ito ko na imong flashlight din sa pick up. Arbo sa mutayag. Makita na to kung unsa man ang niya din sa pick up. Gawdong binor. Uy! Saan nang armasa ka? Taasan ako! Machine gun ka na, Gawlulok. Machine gun? Luta na no? Mo ni ang usa sa mga sakyanan nga nigukod ako. Doon na pa'y dagang bahag sa putaw gaw. Doon na mga bala. O gaw, mga balas machine gun. Ato di magamit ka. Magkatabang nila to. Sa? Ato ni dalon sa bahay. Dali, siya kasi pick up. Gibiyaan ni nila? O gaw. Gaw, sunod ko ha? Ayaw kay niya ang yawi. Uy! Saan? Doon ay naka-built-in radyo. Sa? Abi na huwag CD player ni. Radyo ni gaw. Iko! Break! This is Alpha Over. Asa na mo? Doon ay nanuwag. Kinsama ka na gaw. This is Alpha Over. Basta niyo agaw. Nakita ba niyo sa mata? Sigurado ko si Judas yan. Animal, tingog boy, mga animal! Pilti ng suko agaw. Patay ni mong sakop eh. Bugos! Animal! Kung
ko tubagas mas advice. Pisit. Nung sama sila. Nung di tubag. Unsa na, Hudas? Animal ay. Mana siguro palami ay. Unsa nang resulta sa mga lakaw sa atong mga sakop? Unsay balita? Kwan sir. Matudi na nga nakita nila ang ito nga pick up nga nagparada sa ngilit tinapit. Ug ilan ang gisuhid ang maunapit. Maayo. Ayaw gisag papauli ha? Kung dili nila madala si Samantha, ingon man kadtong animal nga Benhor Alipio. Di pala. Visit na yan. Pero di ba madupag mga animal? Kadupag. Mga radio communication. Sa tinabinur, di mo na makuha. Sa mga sakop ni Loka, o sa pick-up ng ilang gisakyan. Maayo kini kakuha ka, ana. Orog Samantha, magkakontak na kita sa commander mo sa military, kasuod ka na ako. Magkapangayad at tabang nila. Pwede ba nakuha man ng usa ka handset? Ha? Usaom niyo. Gusto ko makiksulti sa ilan akong amahan. Ni Luke Williams. Unsa? Kinahanglan nasultian ko ni tinuod. Kung kinsagi ko siyang kinabuhi. O kinsa si Manuel Williams. Unsa? Susit. Susit. Pagibastag pa. Susit. Ay, kabayo. Animal. Animal ka. Ngaw, nagkalit pa kang nangabli, animal. Animal. Sorry, nagkuhan animal. mo, animal. Oh, animal. Sira di ay! Animal ka! Buang ka! Nanawag si Samantha sa radyo. Usa? Ay, si Samantha. Animal ay. Kibiyaan lang ko nga nakadungos nga ni Samantha. Hubo pa ni gawas sa lawak. Ha? Hanggaw? Buiset! Sigurado ko ba na iyong gibuhat, Dok Samantha? Oh, Benhur. Sigurado ko. Samantha, anak? Oh, Nana, siya na ka. Si Luke Williams. Tubagon ko na siya. Sige. Maminalo ko din Dok Samantha. Anak? Samantha? Ayoko sang pita og anak Lucas Williams. Uy. Siyam to, sir. Suko si Samantha? Nasairan ko ng kamatuoran. Ni anak ko ang tanan-tanan yun nga angay ko masairan. Unsa ko, sir? Animal. Gawas mo na, Hudas. Sige na. Sir. Gawas na! Lagi. Magawas ako. Ano to? Kadungo ko lang iya mga loudspeaker. Usay kamatuoran. Manid ko. Oh, nakita na ako. O nabasahan na ako. Nga dili kang tinuod na kong amahan. Samantha, anak. Akong tinuod ni mong amahan, uy. Ako. O dili ka ng animal nga Manuel Williams. Ayaw na kong isuot pa si mong bulsa, Lucas Williams. Tuhuin taon ko, anak. Samantha, anak ko. Mauday nga mistisa ko og beauty. Mauday ay nga may pagka-Amerikana ko og beauty kay Amerikano din akong amahan. Samantha, ako ang tinuod mong amahan. Gikuha na ng animal nga Manuel ang imong inahan, gikan ka nako. Kami sa imong inahan ang nagginigugmay. Unsa? Mao ka ng tinuod, anak. Kaming duha ang nagkahiligugmaay. Pero sa dihang niabot ka ng Manuel Williams na usabang tanan, o gibiyaan ko. Gibiyaan ko sa imong inahan, anak. Mao ka na. Mabdo si atong higayon na. Og ako ang amahan. Og gipaangkon lang niya ang maong kano aron sa ingon, madato sila.
Maluwas sa pait nga kahimtang. Unsa? Nagpakasal sila. Samtang ako in taon, naghilak. Naghilak sa tumang kaguol nga magkutlo na lang unta sa kong kinabuhi ni Adtong Higayuna. Unsa? Tinuod ba ka iyong gisulti? Yes, Sam. Mao ka ng tinuod, anak. Gipaangkon lang sa imong inahan nga ang kano mao nga amahan sa iyang gisabak. Pero ako, uy, ako ang tinuod nga amahan ni mo, day, anak. Nganong Williams ang imong apelyido? Ha? Animal, bright gining babayhan na na. Nganong wa ka matingog? Nganong Williams ang imong apelyido? O gano'ng ikaw nang nag-iyas Williams Group of Company o sa mining? Ngano? Animal ba ini? Bisit, unsaon ko malis pagtubag mo eh. Nganong wa ka makatubag? Tungod kay dili ikaw tinuod nga Williams, dili ba? Ang Lucas Williams, mao ba? Bisit, unsaon ko sa pagtubag? Unsaon ko sa pagtubag? Tubag ako! Nganong dili ka makatubag? Wala magkatubag si Sherlock. Naglisod ka sa pagtubag? Kay wa ka na mahibaw unsaon sa pagtubag, mao ba? Anak, wa ko matubag kay nasakitan ko. Kung anong imo kong giingon ni ini Samantha. Oh. Sud sa pila ka tuig. Tuig ka palang kapi ni Adto. Hangtod ron nga 25 anyos ka na. Ako ang nagatiman nimo. Nagmahal nimo. Pero ganong ingnon magkunin mo ni ini. Huwag ka na masalig ka na ako. Huwag ka na makatagig ego pang panahon ang pagsabot sa tanan. Sakit. Sakit kini imong gibuhat ka na ako, Samantha, anak. Sakit gid ko mahibaw kas tinuod nga kamatauran. Samantha. Igong kamatuoran na ning niya nahuktan ko. Pero wa mo pa matubag ang akong pangutana. Kinsa magyud ka? O ganong Williams ang imong gigamit ka apelyido? Kinsa gid si Lucas Williams? Animal! Gipalagot ko nimo, Samantha. Gipalagot ko nimo maayo! Buisit! Dalang bino nga. Wala ko. Ipisi ko, animal! Ipisi ko! Pila kadlaw mahuman ninyo og buhat ang rehas didto sa damtrak. Siguro ugma. Mahuman to, sir. Ugma? Siguro wagin ugmahan nga mahuman. Ugma gin ugma. Daghan na bang ugma? Aron malabay na ang mga zombies sa luha ka syudad. Sir Rock. Itong ba, overtime man. Overtime man ko sa mga trabahante nagbuhat sa mga rehas. Og pagkahuman ni ana, ipaandam ang mga sakinan nga doon mga tag-as nga mga armas. Mga masinggan! Kay mangunay ko sa pagpangita ni Samantha. Ha? Pangitaon ko si Samantha. Bisan asa pa siya tago! Ug kadtong Binhor Alipio. Tagod-taguron ko siya. Ug pagkahuman, ilaog ko sa mga zombies.
Dili ko gustong mahibawan. Huwag ka pa rin matungkol. Oh. Las dos na ka lang. Wa ko bati ang duka. Tungkol ba siya na itabo? Oh, Benhur. Nagpailalagit siya nga dili siyang tinuod akong amahan. Nasilag ka ba ni Lucas Williams? Dili siya si Lucas Williams. Impostor siya. Samantha, Mao ka nang ako nasabtan, Benhur. Dili siya si Lucas Williams. Impostor lang siya. kung dili ba siya si Lucas Williams, kinsa magyud ka si Lucas Williams? O kinsa magyud siya? Ambot. Uwasit ko mahibaw kung kinsa siya. O gana ang gusto ko masayran. Murag dunay na nawag sa radyo. Kinsa ka na? Ahak ka biya ini, uy. Napisatan ako ang tukboto ning handset. Ahak biya, uy. Hagok ang iro. Animal. Unsaon ka rin magaling gawas ko ini niya. Kami tayo nang maayo aning animal. Buset. Lamig anong yung patyon, uy. Pero kung ako sa siyang patyon, maunsa mo. Sigurado gid nga patyon sa punilang hudas. O baka pahibuslan ko, luguson ko, amang-amungan ko, una ko patyon. Animal ko yung adi, uy. Unsa may angin ako buhaton din eh. Unsa man! Pagdag naman eh. Niya ako makatuon sa sala. Sa sofa. Mingaw pagbalibot. Wa pa sila ni mata. Maayo ka na bata ka na di ay. Good morning, Doc Samantha. Good morning. Coffee? Salamat. Nindot na, painit sa tiyan. Usa na rin urasa. Alas 8 na. Alas 8 sa buntag. Kinahanglan mo lakaw ko. Magsusi ko sa palibot. Benor, pwede mapapuyog ko nimo? Ha? Gusto ko maadto sa ospital. Nakoy kuhaon nito. Kuan. Pwede man, pero delikado pa ba ang sitwasyon sa gawas? Ayaw ka bala ka. Kamauman ko mo gamit ng armas. Ha? Daghang armas ni sabay. Sa Luke, nagkalain-laing armas. O gitadluan ko niya kung sa akong paggamit. Kisa ka mo? Ayaw na po tara kung kinsa eh. Kuya ko duwas, Benhur. Benor! Tulog. Nasaktan na. Sinyasan ko. Ya! Dahil nyo! Nagpisinis na ko si Benor. Makuyog, be. Dali na, Sam. Uy! Gikarati ni Dok sa mata ang tulog ka lalaki. Ba tulog ka lalaki. Mimal ka! Ako tumaka man! Nice shot! Nice mo. Huwag ko ma-inform na. May ka man na yung bukrate. Magka-in love. Maka-in love yun? Oo. Magka-in love doon. Tuod kay padagsarang babae nga sama ni mo kaisog. Ang kamayo mo pati ng bukrate. Animal ka. Sama ini? Wow. Nice move again. Naunahan ko na. Mas abti ko kay nimo. Akong uya na kapatid. Hapa sa batang! Panago mo! Samantha, okay ka lang? Benor! Samantha. Ay, ka lagi! Sigurok. Sigaw mo.
Ganun. Oh, sorry. Nagkapatong manay ko nimo. Maayong pagkagakwas ni mo na ako, no? Ako ba tingali og ang ako ba og tingali maigo ka sa mga bala sa machine gun? Sa ato pa, okay rin mo kung ikaw ang maigo. Basta dili lang ako. Mao ba? Oo. Mao bitong gigakos ka og natumbat ang duha. Og Og naa ka ibabaw na ako. mo na giprotektahan ta ka. Unya kay wa na may machine gun nga nagpabuto. Napalagi ka sa akong ibabaw. Hanggawan ako eh. Sorry. Isulos mo na ko. Sorry, Uno. Unya wa paghihapon ka mo hawa di sa akong gitutukan ko nimo. Samantha. Benur, Samantha. Benur, pahawa na. Uy. Mupahawan ko. Kau mo siyang gininawa. Kau mo yun niya. Yay ka. Sa tulong ko nakita, ha? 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 Pag-guryo ka pa? Di ka guryo eh. Udong ka. Oh. Giukuban mo sa Samantha. Ha? O siya ukuban ba? Yung iprotektahan naman ako siya. Ay! Hindi ta pagka-proteksyon na. Ha? Gibatungan man. At kaabla ka, oy. Natumba ming duha. Mautong muraog. Kapatong ko niya. Oh, murag yan. Muraog, nagkuan na mo. Kabano, pataka ka ba lang, oy? Today, may nito gawlulok nga. Kanahon na ka og dagan pa ingon sa atop. Og imong gipusil tong namusil ato diha sa bahay. Oh, warrior good ni. Warrior. Luwat ni mo. Nagubagin nilang pultahan da. Lagi kau, kinahanglan gyud na maayo na nating pultahan kau. Og butangan na nato griya sa pultahan. Anong di na masin sa iyon lagu ba? Di na kinahanglan pa gawlulok ka. Huh? Unsa di kinahanglan? Trabaho na sila. Hindi ata din nagtago. Og basta delikado na ta din kung magpabilin pa ta. Ha? Kinahanglan nga makabalhin taglaing pinuyanan. Go. Sa labing daling panahon, mamalhin ta. Biyaan na to rin mitras. Wa pa mangabot ang mga sakop ni Lucas. Oh. Uy. Go. Mga sikinan go. Huwag murag paingon din siya tunay mo tangan. Iyay ka. Go ba tali? Tara, mamalik tas bae. Kinahanglan magkabiya ta din sa di pas na maabot sa tunay mo tangan. Tara, gawrulok. Kahiglan at tangi ang uban pang mga yugto ni gatong sugilanon. Patayng Buhi. Tagsulat Jojo Alegre Buron. Direktor Jennifer Dato Menyosa. Spinner Ariel Mangkao. Soundman Ricky Garing. Audio Editor Lloyd Gabiana. Dalit kaninyo sa RMN Drama.